And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni naghapos tang sugilanon, sala ba? Sapay dahitabo nimo. Naglibog ko na eh. Saod sa man. Mubiya na silang duha. Sila si Day Abi ug ang iyang baby. Oo, bitaw. Biyaan ako nila ni Abby. Og ni Dana. O unsa. Og naglibog ko na eh. Huwag masayod sa angayan akong buhaton. Kinsa nilang duha nga akong pugnan ay. Kung managsama silang mibuhi na nako. Ay, Andi anak. Wa mo buhi kanimo si Abi. Kay nasayod ko nga mahal kaniya, isip suod niyang higala. Apan ang buhaton niyang pagpalayo ang husto ug angay aron mahigmata ka na nga ang matuod ka babae nga angay gyud nimo naa sa imong atubangan. Apan imo lang gipasagdan. Nay, nay, naglibog ko. Mahal ako sa Abigail. Ug di ko gustong mawa siya nako. Pero si Dana, si Dana. Si Dana nga way laing gibuhat, kundi ang mahalon ka, Andy. Kaya ba nimong mawa nimo sa hingpit? Kana ang ipangutana sa imong kaugalingon, anak. Kini nga parang gingon sa akong kauban sa opisina ba? Nga anay mi dinhing magkita. Ang siyang pahimutang eh. Ay, siyang bakuta. Ay, ni overtime gud ko. Labi pa nga, wa si Abay Andy. You're blocking my way. Oh, uy. Kanahan ay. Giwaling naman ko. Pero pag dako kay langos nga. Pwerte na yung gamaya. Siksiking kanahan. Murag si Baby. Oh, uy, si Baby. Siya gituod ka tong miwaling nako. Minatay, nagbaklay. Ha, milaho sa counter ay. Baya naghinambid nga naglingkod nga bubo pa og piit nga sinina. May slit pag yun nakutong subukan. Scratch on the rack. Make it double. Ah, no, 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 no. Give me a whole bottle instead. Ah, hey. Gilingi matud ko pero igo ra kong gisakahan sa kilay eh. Are you alone, Pips? Isn't it obvious? Ah, taw tanya. Wa magkita. Ah, ako ni ba na si mong order? Order lang. It's on me. Oh, really? Ah, Ah, thank you. Usa ka botilyang bino. Uh-huh. Usa ka botilyang bino. And it's worth 10,000 pesos. Ah! Thank you for paying. Ah, tay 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 pa oy. Ka, ka kahurot ni ka na. Bisag katunga lang tingali. Katunga lang ordera. Why? Kay daghan ra kayo. No, it's okay. Makahurot ra ko ana. Ha? Grabe ha, good. Sure ka? Ayaw ba? Mahubog ka ba? That's the idea. Ang mahubog ko. Ikaw, sa may imong order. Ah, wa lang. Bantayan lang ti ka kay mahubog niya ka. Ah, service water lang ko. Here. Imo na ang baso ha. Butan ko karon. Gusto kong may ikauban sa pag-inom. Inom ta. Oh, shit. Last na ni nga shot. Ay, imo na ni oh. Ay, oh no. Ako na lang ni. Ay, ganahan ba kay kong mainom? Wa pa ko maubog. Hmm? Wa ba nga mahubog ana? Gadi naman gani ka. Kalit akong tarong. Ang ganahan palagi ko nga mo inom ko. Ay, shit ah. Wait ah! Tagay pa kong laing botilya sa bino. Uy, gusto na, gusto na. Iatod ti ka sa inyo. No, no, no. Inom pa ko. Ah, palagi ko mahubog. Gusto ko ka nang makatog na ko diretso. Aron nga. Malimot ko for a while sa kasakit. Ang sakit niyo. I'm in too much pain. Ingon Ingon pa na ako, kaya ra na ako. Pero the truth is, I lied. Because it hurts so damn much. Ah! Uy, uy. Oh, nila ka magugmayo diha. Nah, wa na. Nawa ng poise nimo. I don't care. Gusto ko mahilak. Gusto ko Uy, mahilak. Yan yung bayan na. Tinabi. Gawas na gikan din eh. Hindi, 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 hindi ko magawas. Dili ko. Mainom pa ko. Mainom pa. More pa, more! More! More bitaw. Salbakuta. Ali, tinabi. Asahon ka. Psst. Ah, ah, ay! Ah! Giasa ko nimo. Yun ang sabihin niya, gibuhat ni Jeric na ako sa una. Asahon ko niya. Ilahos ko sa kama. Ilakos ti kasi mong kama. Paghilom niya. Asa mang inyo. Asang inyo, Phoebe? Ay. Walay ayo ning bayhanay kasulti. Ubog di gyud kayo. Yatod lang niya ng hotel boss sa unahan. Baya. Kagamay ning babayhana. Pero bugat kayo. Bugat kay kag. Ha. Higda na siya. Oops. Baya. Sige, agko diha kay maglaing kabuhi na to nimo. Katuog na pibi oy. Kay ari ko diri sa bangko. No, don't leave me. Aray ka to pa na ako og higda, unggoy. Ah, grabe ha. Salbakuta. Ganina ra ta nag-uban ya tawgon gyud ko nimo og unggoy. Ah, abi man ako amigo ta, amigo amiga, di ba? Friend your face. Ah, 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 uy. Uy, ah, unsa man imong gibuhat? Nagubo. I feel so hot. Uy, Ah, Ginoo ko. Pagtarong uy. Isulob nagbalik uy. ah. Ayaw pag-ubo ba? Ah, ako lang ning pahinayan ang aircon. No, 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 no. Mm. Ah, gakos mong gagalit. Ah. Ikaw, Bibi, ha? Abusar na ning imo na ko, ha? Karon pa ko. Karon pa ko makatutok ani mong dagway unggoy. Mm. He's not that bad. Gwapo ka man sa di ay. Pero kinahanglan lang kang tutukan og maayo. Budlot kag simod. Hmm? Na dako kag mata. Ah? Taas kag ilong, pero katag lang. Bangag sa ilong. In short, you're a monkey. Ah! Grabe, ha? Hubog na ini. Nawayon gyapon. Buhi na kong naong, Bi. Buhi ni. Buhi ni. No, kiss me. Unsa? I said, kiss me. Pikoy. Tsako, isiboy. Hmm? Virgin pa ka, no? Ha? Unsa? Di, di, dili, oy. Yes, you are. You're a virgin monkey. Pita, gid, oy. May problema ka sa virgin? Huh. Pa-virgin, virgin lang ni. Pero, huh. Kiss me then. Ah, ah? O bugay, di ko mo patol gubog kay. Eh, daghan ba mong story iya? Ah, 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 na, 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 Tamang nay! Nay! Shut up! Ah, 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 ah. Oh, apo, apo, hinahinay lang. Matukan ka. Oh, Makalitan sab unya ang imuhang tiyan. Mukaon kog maayo, Lola. Kinahanglan nga makabawi lang ko sa akong lawas. I have to be okay. May daghan pa kong kinahanglan nga buhaton. The moment nga makagawas na ko dinhi sa ospital, Lola. Mao nga kinahanglan nga maulian ang akong lawas. Salamat, apo. I have to be okay. I need to be okay, Lola. I will fix myself. Aron mamahimo na kong angayan sa kong asawa ug anak. Tabangi ko ninyong duha ni Dana. Apo. Mularga na paingon sa laing nasod ang imong manghod. What? Day, nagbitbit ka naman lagi ang bata og sa imong bag. Mugi ka na mo. Karon na ba diay to? Ay, karon na mi mugikan, Nay. Wa nay rason nga magdugay pa mi dinhi. Oy, hala, may guruyonon pa man kang malita. Ipahatod ta ka ni Andy. Ayaw na, Nay. Ipalihog na lang kog ingon ni Andy nga nigikan na mi ni Jera. Ihatod na mo sa inyong paingnan. Salamat, pero mahimo bag pasakyon na lang minimo. Mas gusto ko nga way masayod kung asa kami mong paingon. Pasagdan tang ang kaygayunan nga mo'y mangitag paagi. Nga magkita ta pag-usap, Andy. Abigail. Adto na mi. Abi, di na pagod ka mapugnan? Dili na. Andy, Pagamping. salamat. Sige na. Ha? Lakaw na. Adtuan na si Dana. Ayaw na pagduha-duha. Samtang may kahikayunan pa. Pero, Abi, Sige na. Adtuan na siya. Dili sa ko gustong mubiya nga dili mo masettle ni Dana. Hangtod sa sunod na tong panagkita. Best friend. Abi. Husto ka, Abi. Kinahanglan pakikitaan ako sa Dina. Oy, asa ka. Nagdali-dali ka man, human makailis. Atuon ako sa Dina, Nay. Husto ka, Nay. Husto mo ni Abi. Di ko mahimubuhian ang sama ni Dina. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!